Maayong hapon makatulong niya ta karon dinhi sa Puloy-anan ni Kuya Bibincio Buhian. Okay. So mao ni siya karon. Ato karon siyang gibisita tungod kay iyang handom sa pipila ka mga panahon nga makakita unta siya mga vlogger nga mga tao nga unta siya nga makita sa social media. So salamat kayo nining kahaponon pila ka adlaw nga diin nagkita mi niini niya. Dako niya pasalamat nga diin nagkita gid mi. Okay, si Kuya Bibincio makatulong aduna ni pangidaron nga 83 ko karong Hunyo 13. okay, 83 din siya karong Hunyo 13. Okay no? So grabe ang panalangin sa Ginoo nga gitagaan gyud siya og taas-taas pa og lugway pas kinabuhi. Dili basta-basta. So niata karon dinhi niini nga Puloy-anan kiso inyo nakita ang iya nga Puloy-anan. So na siya dinhi karon no? So gitabilan na og silupin. So mao ni ang inyong kuan kuya no? Mao ni inyong gipuy-an karon. So okay ra ba mo dire? Gamay gag piot no? Piot yun no. Okay, so naagid sila dinhi. To nakita nga so pila po inyong abang dire kuya? Karon na 1.5. 1.5 inyong abang bali dinhi. So sa pagkakaron pagkakaron giabtan og kaluoy ang tagias mong balay. Nagpasalamat ko dako nga wala na may paabangas balay kundi ang among giabangan, among gibayran ang suga na lag tubig sa matag bulan. Mao ba? Manay among gibayran. Dako na kong pasalamat sa labing itasan nga naluoy ang tagias mong balay. Okay, so sa pagkakaroon wala na mo ipaabang no. Okay, so praise the Lord po nga diin maayo gid ang Ginoo no. So doon na siya gugma nga naluoy sa ninyo nga sa kahimtang ninyo wala na lang siya gid mo paabangan no. Kung ipaabang grabe na pud ka bukat na pud ko paabangon no. Okay. So ni ata karon dinhi aron sa pag himo tungod kay si Kuya Bibincio doon na siya hangyo makatulong. Ako maganyo ako sa kinasing-kasing kong paganyo. Kinsa tong malumo o kasing-kasing nga makatabang kanamo. Nining panahon na karon nga nag-edad na ko 82. Di na gyud lim di nga mag-edad tag taas nga edad. Kaysa kaniadtong panahon nga nag-edad pa ko og 60. Nindot kayo among paningabuhi. Perting nindota. Pagka nindot kay makatungas-tungas ko kabukiran, kapatagan, karonsuran, kasudaran. Pero pagkakaroon nga nag-edad na ko 80. Labi na nga gibahaan mi diri sa Amuas Barangay Talik, Orquita City. Diha na gyud ang dako namong problema kay nangawala ang among mabutang uban. Ug naanod ang akong usa ka makina pinagi sa mong paningabuhi wa na kunop gyud pagayo wala na gyud koy paningabuhi ron wala koy mahimo naara ba koy intawi nag-eskwela college mo nay usan akong gikaguan nga nakoy estudyante nga college interesado mo eskwela apan ang Ginoo na lang intawon mo'y antigo ani nga maga hatag na mo og panalangin aron ana ay mga dunay mga insakto ug kabtangan dunay insakto mga butang nga makatabang sa amo ang kahimtang makatabang sa among anak nga nag-eskwela gani karon tuwa siya Cebu City tuwa siya ga-eskwela sa Southwest Team busa mga katong malumog kasing-kasing mga utabang labi na ni Senador Kuya Tulfo. Manghinaot ko nga si Kuya Tulfo makatabang kanako makanamo ang tungod sa among estudyante
Mao gyud ako na akong gikagulan, may tuod-an mong estudyante kay wa gyud ko wala bagi siya nabili mga dawat nga kabilin kay wa ko yuta nga na huluman nining kalibutan na kundi ang wa ko'y grado, wa ko kay eskwela bisag grade 1 pero dako na kong pasalamat nga gitagaan kong hiyas o kalam sa langit ng amahan nga pormero na kong hiyas ako nadawat pinagig pagtabang mabalatian ikaduha na kong hiyas pag nadawat pinagig pagtabang sa mga anak ikatulong na kong nahiyas ako pinagi pagpangibot ngipon o ikapat na kong hiyas na kuha pinagi o pagbuhat og herbal pero sa akong pagpangibot ngipon wala ko mangayo og kwarta kundi tabang ako serbisyo ras katawan kay dili wala na ako ni eskwela kundi ako ra hinatar ni Ginoo busa mga kaigsunan maluoy taon mo nako may tungod lang sa among problema o daghang salamat nining haponon. Okay, so daghang kay salamat kuya no. So muna atong nadungog karon nga ang iya lang yung hangyo sa tanan no, labi na sa tanang katawhan dinhi sa tibuok kalibutan no. Tungod kay naata social media karon naghangyo lang siya no? Sa iyang kahimtang karon kaniadto kini si kuya usa ni ka voluntaryo sa medical outreach no. Doon na siya talentong gihatag sa Ginoo kining pagpangibot og ngipon. Pero sa pagkakaroon sa iyang pangidaron medyo idadara na siya kaniadto makalakaw pa siya sa pagkakaroon maglisod na siya sa paglakaw bisan sa pag hike na lang og pila ka ang lisod na kayo siya no. Sa ato nga nahibaluan nga pinagi niini no, pinagi sing abli nga makasing-kasing pinagi niini no, bisan sa pag-share sa ato nga video dako na nagkatabang. So ay doon na siya handom nga mahuman niyang anak pero sa iyang sitwasyon karon ato nakita nga usa ni siya ka PWD ang doon na siya kapansanan maglisod na gali siya no, nagsungkod siya malisod na sa kaniadto makatikang pa siya pan karon maglisod na siya tikang mo na iyang kahimtang karon na siya pirmi dinhi sa iyang puloy-anan no, ining ilang giabangan sa kahimtang lang karon sa sitwasyon nila wala na gid sila paabanga makatulong no. Gi-pray na lang ni sila. Salamat po kayo sa tag-ian ni nga puloy-anan no. Gi-pray pod sila sa ilang pagpapuyo dinhi. Okay. So ang iya lang dako nga handom no nga pinagi niini nga social media nga makaatubang siya no, pinagi sa tong tabang pinagi niini nga vlog nga madungog yang tingog no nga makahangyo siya sa tanang makatawhan. Okay, so kaninyo no dunay mga gugma sa paghatag andam siya sa pagdawat nini og kinising-kasing kantidad. Okay, so managiingon it's better to give than to receive no? Bulahan kita naghatag kaysa nagadawat. So pinagi na himtang naghangyo siya sa iyang kagalingon nga magpatabang siya. Okay, atong nakita nga yung sitwasyon karon isod na ko yan mutindog ka. So uniglakaw ni mo piki na git no, Piki na gyud lahi na git kani adto no? Lahi na gid kato sa daw na maka aksyon pa kong dagan karon murag karon di na gyud so lahi na gid pamati no. lahi na So, gyud akong pamati ron. ang niapod handom nga magusto siya nga makatabang sa iyang asawa tungod kay ang asawa piki pud ang paninapi no. Ang niya lang gid handom yang hunahuna gid ang giapas pero totally yang lawas dili na gid kaya no. Ang handom nga mahuman lang iti eskwela ang anak. So kita salamat kantong tanan. So akong hangyo nang pod nga pwede ta i-share nato ang atong video aron pod nga daghan pod ang tawo makita nini o kinapoy mga tawo nga tubig-tubigan nga makahimo pod sa paghatag sa ilang panalangin giitil sa Ginoo. Hindi na ko o salamat ang God bless us all.